ayaw tagda. Biyai, ayaw nagbalikan. Kalimte, ayaw naghuna-huna. Piyong, ayaw naglantawa. Ang imong dunggan sapungi, ayaw na siyag paminawa. Talikdi, ayaw nagtabanga. Bahalag, maglisod na siya ginhawa kay kutas nga nasakitan na sad siya. Iyan ang sala, wa kay labot ana. Kay siya nagbinuang, nagtinarong man unta ka. Pasagdi na siya, bisan og magluhod-luhod mo hangyo nga balikon ang gugma ninyong duha. Maupos na lang na iyang tuhod, paingon sa iyang lapalapa. Kung mo hangyo nga maghinigog maay mong duha, ayaw na pagsugot, ayaw nagdawata. Eh natagam naman kaha ka. Papangitaan na lang na siya glain, pangita na lang pudog imuha. Hindi na ko gusto na maghilak ka pa. Kay ari ra ba ka mo parayig sa ako ah. Ay, lang ni Ma'am Jovelyn Romano, no? Naglantaw karon Ma'am Jovelyn Romano, mga pinangga, no? Salamat kayo ni Ma'am Jovelyn Romano. Salamat kayo Ma'am Jovelyn. Unya nindot atong tingog ron kay karat-karat gamay ba, no? Mga pinangga. Karat atong audio mga higala.